Kapin 2,600 ka mga aksidente sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay ang natala sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City TODA gikan sa Enero ngadto sa Nobyembre karong tuiga. Matud pa sa pangu sa City TODA, Joy Tumulak, nga sagad sa mga vehicular accidents mahitabo sa Uldog Junction, San Isidro Junction, Laray Junction ug Rabaya Junction. Subay sa padayong pagsaka sa gidaghanon sa mga sakyanan sa naasong syudad, nagkadaghan na sab ang mga e-bike nga nalambigit sa mga mahitabong aksidente sa kadalanan. Usa sa mga hinungdan ining maong disgrasya, katong na-mention ako kaganina nga na-stress. Unya, lain pod kining oras, nga dali ka sa oras, hangtod masayop ka sa imong judgment while nag-drive. Unya, human kining sobra kasalig sa iyang sakyanan. Kay nagtuo siya nga maka-react din ng iyang mga sakyanan, Ug aron mas maminusan ang kahuot sa dagan sa trapiko sa Talisay, mas gipahugtan pa sa City TODA karong Disyembre ang ilang clamping operations alang sa mga sakyanan nga nakapark sa mga sidewalks ug no parking zones. Sa laing bahin ni saka karong tuiga ang kaso sa mga fire incidents dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Itandi sa 229 ka kaso sa sunog niadtong 2023, miabot na kini sa 239 karong tuiga. Mubalor ngadto sa 122 million pesos ang kadaot nga dala sa sunog, mas menos itandi sa 4 billion pesos nga damages sa 2023. Gitan-aw nga tungod sa short circuit, overheating ug mga bata nga magduwa og posporo ang sagad sa hinungdan sa mga sunog karong tuiga. Apan giklaro sa tigpamaba sa Cebu City Fire Station SFO2 Wendell Villanueva nga grass fire o bush fire tungod sa niaging El Nino ang nakaingon sa pagsaka sa kaso sa sunog. Gani karong umaabot nga Pasko ug New Year, pahimangno sa kabomberohan nga maglikay sa paggamit og mga pabuto nga posibleng makaingon sa pag-ulbo og sunog sa mga kabalayan. Ang kabomberohan sa dakbayan sa Sugbo muawhag sa publiko sa paggamit na lang og mga alternatibo nga gamit pagsaba-saba, o if the intention lang is to create noise, gamit ta og turutot, gamit ta og busina sa atong sakyanan, gamit ta og tabon sa kaldero ato ipakang-pakang manganong kinahanglan mo gamit og mga pabuto nga nagtangag man na og risgo sa dakong sunog o disgrasya, Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.